Atong sayron ang dugang pang mga balita sa Mindanao. Makabanato si Cyril Chavez live sa Cagayan de Oro City. Cyril. Salamat, Sara. Duha ka mga estudyante nga alegasyong gidagit sa Davao City ang nasakpang nagtumo-tumo lang di ay kay nag-cutting classes. Gilayong mikatag sa social media ang istorya nga duha ka high school students sa barangay Los Amigos, Davao City ang giingong gidagit. Apan nasubay sa kapulisan nga milaag lang di ay ang duha sa mall ug nagmugna og senaryo sanglit na hadlok nga makasaban sa ilang ginikanan kay dugay miuli. Una nilang gibutyag pinaagi sa text message sa ilang ginikanan nga gidagit sila og puti nga van. Gisamaran sa Abdila ang kaugalingon aron ingnon nga gidagit sila. Nangayo sa bugpasaylo ang nagpost sa maong dili lehitimong impormasyon kinsa personal nga midangop sa police station. Ipailawom sa assessment ug monitoring sa social workers ang duha ka mga estudyante. Is dili siya tinuod nga kidnapping gumikan kay ang kaning duha ka estudyante nga mga babae is cutting classes lang sir no ni skip sila nga klase diha sa may area sa Los Amigos nga eskwelahan. And dito sila niadto sa mall sakay sa PUJ nga pula ang color dili wala sila gikuha og puti nga van.